Kumusta ka mong tanan? Hinaut pa unta nga ang Dios magauban kanato karon sa atong pagtuon sa balaang pulong. Hinaut pa unta nga sa Pilipinas wala nay bagyo or wala nay earthquake. Bason og pag pauli namo dinha basog wala nay bagyo, wala nay earthquake. So maayo lang ba ang tanan ninyo? Nagpasalamat ako sa tanan nga nagtabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod atong hangyon ang Ginoo nga mao'y tudlo kanato karon. Kay siya lang ang tinuod nga atong magtutudlo. Magampo kita. Amahan namong langit nun nga mao'y gabuhat sa kalibutan. Amahan namong langit nun nga mausay nahigugma kanamo nga imong gihatag ang imong bugto nga anak aron nga siya ang maglukat sa among mga sala. Ginoo, tabangi kami sa among pagtuon karon. Nagapasalamat usab kami sa mga apostoles ni Pablo, ni Dr. Lucas nga nagsulat sa libro nga mga buhat. Ginoo, uban ni kami karon. Hinaut pa unta nga kini dili lang sa exercise among hunahuna nga daghaming maantiguhan, kundili maka-epekto sa among kinabuhi. Nga mausab ang among paglantaw nga na kanimo. Ginoo, uban ni kami karon. Wala kami mahimo kung dili ikaw mag-abri sa among tagsa ka kasing-kasing. Kini nagaampo kami sa mighty name of Jesus Christ. Amen. Hey, dire sa amo nagsugod na pog tugnaw hangtod ni sa maybe Marso or end of February. Pero sigurado ako nga Marso or Abril mahuman na siguro ang mong winter. Pero dugay-dugay naman mi dire, so okay lang. Pero anyways, mag-review kita kung hain tagikan atong mahibaw-an nga sila gipadala sa simbahan sa mga grupo dito sa Antioquia. Sila si Bernabe o si Pablo gipadala sila aron sa pagsabwag sa maayong balita. O ako din Osborn sa unang panahon, Rolio ang ilang libro, ingon ani, usahay 30, sobra sa 30 ka mga karnero ang ilang ihawon aron nga ang panit magamit. Karon magamit na lang ta og telephone, o unsa pa na. So usa kita nakabasag Bible, daghang mga tao nga gisunog kay dili nila gusto nga hubaron ang Biblia sa atong sinultian sa in English. Sa sinultian sa German. So pasalamat kita sa mga tao nga aron nga kita makabasa nga gihatag nilang ilang kinabuhi. So karon sa ato murag easy lang or usay dili nato respetaan ang Bible. Sa unang panahon magpakamatay sila para mahuba ng Biblia. Talag sila maka-Bible. So ato ning hatagag dakong importansya. Giubo kog jotay kay tugnaw na sa guwa. Usahay mudulagan lang ko sa sakyanan nga walay jacket, pero mo na may tabo na ako. Pero anyways, mag-review kita kung unsay atong gitun-an sa usang semana. Nga sila gipadala sila sa akong giingon na sa syudad sa Antioquia, and para masabwag ang balita nga si Jesus maulang ang manluluwas. So dito sa Salamis, usa ka isla sa Salamis, atong i-review nga ang gobernador nakahibalo sa kaluwasan, nakahibalo siya sa atong Ginoong Kristo. And then gikan dito sa Salamis, miadto sila sa Iconio.
og dito sa Iconio nagsabog po sila sa maayong balita. Pero kung naay maayong balita, na po yung mga taong musupak. So gipatalsik sila dito sa lugars, and then miadto sila sa Lystra o Derbe. Dito sa Lystra nagsabog usab sila sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo nga mao ang Misayas, mao ang gisaad sa karaang tugon nga moani sa kalibutan, nga mao'y moluwas. Og dito sa Lystra dinhay naminaw nga bakol o giayo nila ni Pablo og ni Bernabe. Dili tungod kay naa sila gahom, kundi gigamit sila sa Espiritu Santo. Og sa ilang gihimo ang mga tao didto nga mitong sa ilang pag-ayo sa bakol, mituo sila nga kini sila Ginoo nga nahimong tao. So gusto nila nga ampuan sila, nga sila maghalad sa ilaha kay mituo man sila nga kini sila Ginoo. Apan gibuyag sila ni San Pablo nga kami tao lang mi, ayaw mi paglantaw, ayaw mo pagampo kanamo kay dili na, kay that is in English blasphemy, panamastamas sa Ginoo. O pagkahuman ang ilang paglantaw, Ginoo sila, apan dinay nakasulsog usab nga kini sila mga piki, o gibato sila. Ang ilang paglantaw nga si Pablo namatay na, gibato nila gusto. Pero tungod sa plano sa gahom sa Ginoo na nabuhi siya o mibalik yun siya sa syudad, iyang gipakita nga siya giayo sa Ginoo. And then miadto siya sa Iconium, sa Lystra, dito sila sa Lystra na itabo, and then miadto sila sa Derbe, and then miadto sila sa Alitalia, mibalik sila. Where is Alitalia? Mibalik sila. Pagkahuman dito, mibalik na siya sa mga usa ka tuig siguro. Usa ka tuig ang ilang pagsabwag sa maayong balita. Nagaanto sila ang ilang paglakaw sa tibuok nila nga misyon. Murag 3 or 4 ka misyon nila nga nagtuyok sila dito sa Grigo, sa Greece, dito sa ubos sa Turkey, mga siyam ka tuig, and then nakalakaw sila og ang giingon nila mga 16 o 17 ka libo ka kilometro. And then mibalik sila sa siyudad sa Antioquia. Kini ang simbahan nga nagpadala nila. Kining mga tao sa Antioquia, mix la ni, akadaghanan nila mga pagano or mga tao nga dili mutuo o Ginoo. Aduna sila daghang mga Ginoo. Apan didto nagdaghan ang Kristyanismo. So muadto na kita sa atong sa versikulo 15. So pag-abot nila sa Antioquia, lisod akong ma-pronounce ang Antioquia. Sa in English, Antioch. So simple lang kayo. Sa Binisia, Antioquia. Ang simbahan nga nagpadala nila, nag-report sila unsay nahitabo sa Perga, sa Lystra, sa Iconium, sa Salamis. Nag-report sila ang mga tao nalipay nga ang power, ang gahom sa Espiritu Santo nagauban kanila. Pero ang pinaka sentro sa headquarters nila didto sa Jerusalem. Didto ang mga apostoles, sila si San Pedro ug uban pa mga leaders tuwa didto. Pero kining simbahan sa Antioch, kini gyud nagpadala nila
aron nga ang mga hintil, mga pagano mahibalo sa pulong sa Ginoo. So ako usab nga isulti nga ang sumusunod ni Hesus, ang mga Kristiyanos, dili lang pud sila nga perfect o dili sila perfecto. Usahay mag-away usab sila. Naay controversy, maglalis usahay. So atong mahibaw-an dinhi nga adunay konflikto. Dili tungod kay sila Kristiyanos, wala sila conflict. Aduna sila konflikto usab. So kini atong tan-awon ug unsay ilang gihimo aron nga dili mabungkag ang sumusunod ni Hesus. Kay kining atong pagtuon karon importante ni kayo. So without further ado, sa walay paglangay-langay, muadto na kita sa kapitulo 15. Basahon ako ang tigom sa Jerusalem. So, tigom sa Jerusalem mao ni sa unang panahon daghang mga tigom sa Jerusalem, mga AD 50 siguro, mga 15 katuig nga namatay na si Jesus para isolbar nilang problema. Pagkahuman sa 325 AD, 325 kagatos katuig, dinapoy Council of Nicaea, meeting sa Nicaea. So daghang council, daghang meeting, pero kinigyod ang unang meeting sa mga apostoles. So basahon na to. Guys, abrihan natong Bible sa sinulat ni Dr. Lucas, kapitulo 15. Ang New Testament nato gasugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan, and then ang sinulat ni Dr. Luke, ang mga buhat sa Espiritu Santo. Okay. Pasahon sa versikulo 1. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nadudlo sa mga kaigsunan. Sila miingon, dili kamo maluwas, gawas kon modawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Unsa man ang giingon sa versikulo 1. Sa versikulo 1, dinhay mga tawo nga gikan sa Jerusalem. Wala gisulti ni Dr. Luke kung kinsa ni, pero kini sila mga Kristiyanos. Misunod ni Jesus, apan misunod gihapon sila sa mga balaod ni Moses. So didto sila muraog nagtudlo usab sila sa simbahan. Nga dili pa mo kompleto nga Kristiyano sumusunod kung dili mo mosunod sa sugo ni Moses. Kay kining mga Hudiyo, si Jesus, Hudiyo, mga apostoles, mga Hudiyo na sila. Mao na ilang relihiyon sa unang panahon. Ilang paglantaw sila ang gipili. So sila gyud pila ka gatos katuig ilang gisunod ang mga balaod ni Moises. O sa pila ka gatos katuig naghimo na po sila daghang mga balaod. Ang ilang gihimo nga mga balaod sobra sa libo. Sobra sa 600 ka gatos ang ilang nahimong balaod. Og miingon sila, ang Ginoo malipay nimo aduna kay kaluwasan kung sundo nimo ning mga balaod na mo nga 600. Pananglitan kinahanglan nga musimba ka maadto ka sa simbahan Sabado, o kinahanglan dili ka maglakaw og pila ka kilometro, dili ka dagan sila mga balaod nga ang Sabado gyud ikuan nila sundon para malipay ang Ginoo. And then dili ka muka og baboy. So daghan pa silang gihimo na magpatuli ka. So mao ni balaod ni Moses. Miingon kining mga gikan sa Jerusalem, gikan sa headquarters. Wala na to kay bulo kung gipadala ba sila sa mga apostoles, pero miingon sila, kamo dili pa mo kompleto. Dili pa gyud mo tinuod Kristiyanos kay wala pa mo mosunod sa sugo ni Moses. Mao ang pagpatuli. Kinidako kaayo ni importante nila kaayo ni na tinuod yung ka na sumusunod sa mga Hudiyo kung magpatuli. So ang buot nilang pasabot, usa ka mapasaylo sa imong sala, usa ka mahimong Kristiyanos,
magpatuli sa ka, mahimo mo usa ka nga Hudiyo. Mauna ibot pasabot nila. So, tinuod ba ni layo man ni sa gitulo ni San Pablo. Versikulo 2, dako kaayo ang pagsupak ni Pablo ug ni Bernabe ni ining pagtulunan busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug ang pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin ni ining butanga. So naay problema ilang tan-awon kung unsay solusyon ani. Muadto kita sa headquarters sa mga sa Christianity nga didto sa Jerusalem. Didto atong tan-awon gini. Ato ning husayon mao ba gyud ni gitudlo ni Hesus nga mosunod kita sa mga sugo ni Moises o musunod kita sa atong Ginoong Kristo. Nga tungod lang sa gibuhat ni Hesus kita maluwas, ang dugo nga iyang gipaagi maluwas kita dili tungod sa pagsunod sa balaod ni Moses. So nangadto sila. Mao ni unang konferensya. Verse 5, busa gipaggikan sila sa simbahan sa Antioquia o sa ilang pag-agi dito sa Phoenicia o sa Samaria, gisugilon nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaa nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. So samtang miadto sila sa Jerusalem, miapit sila sa mga simbahan ug mi report nga daghang mga hintil, mga pagano ang misunod sa atong Ginoong Kristo. And then sa pag-abot nila, verse 4, sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan o sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa simbahan. Gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios, pinaagi kanila. So, ilang giistorya usab nga daghang mga pagano, mga hintil nga misalig, mituo, misandig ni Hesus. Sa gibuhat ni Hesus nga misunod ang ilagong paglantaw God sa unang panahon ang mas maluwas lang mga Hudiyo. Ang uban dili. Sa versikulo 5, apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Aduna po'y mga Kristiyanos, aduna po'y mga Hudiyo nga misunod ni Hesus. Apan ang kinaiyas mga Hudiyo ila gyapong gigamit. So, mitindog ug miingon sa meeting na nila sa konferensya. Mitindog ni sila. Kinahanglan gayud nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moses. So, mao ilang gusto. So, mao nay dakong problema sa unang panahon ang simbahan. Nga posible ni na mabuak ang simbahan apan si Pablo mitindog gid sila. So kining grupo sa mga Kristiyano sa nga leader siguro po ni may nga kinahanglan sila magpatuli, kinahanglan sila mosunod sa balaod ni Moses. Usa sila mahimong Kristiyanos. Versikulo 6. So wala ko kabalog pila na kaadlaw ang meeting nila. Versikulo 6. Siguro naglalis ni sila, nagdebate, pagkuman nila nagdebate. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa simbahan nagtigom aron paghusay niining butanga. Kabalo kita unsay problema, gihusay nila. Versikulo 7, human sa taas nga lantuge. Si Pedro ug miingon. Si Pedro miingon. Tindog siya kini si San Pedro ni. Mga igsuon. Naibulo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini og mutuo. Mao na iyang mitindog siya. And then upang ugang Dios ingon siya og ang Dios nasayod sa kasing-kasing sa mga tao. Ipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo
pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Sa mga gihatag ng kita niya ni ini. So maingon siya, ang mga hintel, mga pagano, nakadawat usab sila sa Espiritu Santo. Para sa atua sa adlaw nga Pentecoste, 120 ka mga tao ang nakadawat sa Espiritu Santo. Mingos pareha pud ana, nakadawat usab sila bisag dili sila Hudiyo. Mao nay gisulti ni San Pedro. Versikulo 9, wala siya'y gipalabi, ang Ginoo walay gipalabi, Hudiyo ka, Pilipino, Enchek, Tagalog, Indian, mga puti, mga brown, mo nagbot pasabot, wala siya gipalabi, tali kanato og kanila. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituon man sila kanila. So ang atong pagtuo, pagsalig ni Hesus, tungod sa Espiritu Santo, iyang limpyuhan ang atong kasing-kasing. Putlion. Bosa, min siya, therefore, nganong sulayan man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga tinunan o mga palasanon, nga ang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Minsan nganong ato man ni silang pabugatan, papasanon sa sobra sa 600 ka mga sugo nga bisag kita dili nato kaya. Ngano man so mo na gipangutanan ni ngano man dili na gakinahanglan. Nga sundo na kay si Jesus nagpakamatay na kanato. Dili na kinahanglang sundon nga kita magpatay, mag-offer og mga kanding, baka, karnero para ihalad aron ang atong sala mapasaylo. Wala na na. Ang buot nga ipasabot nga usa lang ang maghalad kompleto kining dugo nga gipaagas nga gi-practice nila sa unang panahon, pila ka libo ka mga karnero, wala na na. Usa lang ang naghatag sa iyang dugo, ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Mo'y buti pasabot niya. Apan verse 11, apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maluwas kita ug mauusab kana ang kahimtang nila. Naay nining gisermon ni San Pedro na importante kayo sa Kristohanon. Sumusunod ni Jesus. Utrohon ako, apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoo. Kining pulong nga grasya, dili ni buot ipasabot lang nga grasya sa pagkaon. Kundili ang buot ipasabot nining grasya nga giingon ni San Pedro. Dili ang buot ipasabot nga kini siya tungod sa dakong gugma sa Ginoo, iyang gihatag ang kaluwasan. Unearned, wala kay gihimo sa kaluwasan, gihatag lang ni tungod sa dakong gugma. Mao nay grasya sa Ginoo. Kung kita mosalig sa gihimo sa Ginoo, tungod sa iyang grasya kita napasaylo sa atong sala. Kinahanglan mutuo, mosalig kita ni ining grasya nga gihatag. Gihatag na sa Ginoo, wala kay gihimo. Wala kay dili ka magtuman og 600 ka mga sugo, kundili gihatag niya ning grasya, gihatag niya ning kaluwasan. Ang imong himuon nga abrihan nimo imong kasing-kasing. Mao ni giingon niya nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo. Dili tungod sa atong relihiyon, dili tungod kay nagampo kita kalima sa usa ka adlaw, or sige kitang magsimba, or sige kitang gahatag og kwarta, relihiyoso. Dili, naluwas kita tungod sa atong pagtuo, pagsalig ni Jesus. Free. Kung mapauli mi din na sa Pilipinas, ang eroplano dili free, mahal kaayo. Ang kaluwasan nato, ang kita mapasaylo sa atong sala, kita makaadto sa langit, free kung musalig ka lang. Walay bayad kay gibayra na sa atong Ginoong Hesukristo. Maunay grasya. Verse 12,
naghilom ang tibuok pundok. Samtang namati sila kang Bernabe o kang Pablo nga nagsugilon sa tanang mga milagro o mga katingalahan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. So nag-istorya sila nga mao ni nahitabo. Verse 13, sa paghuman nila sulti, mitubag si Santiago og miingon. Ato na ning nahibawan kinsa man si Santiago, sa in English James, kini ang igsuon ni Hesus. Sa dina pa si Hesus, sa buhi pa siya, wala sila mutuo mga anak. Igsuon niya apan sa namatay o miadto mibayaw sa langit. Mituo na sila og ang igsuon ni Hesus nga si Santiago maoy leader na nila dito sa Jerusalem. Miingon si Santiago. Sa in English, James, sa ato yun ni sabi siya Jaime. Pero sa Spanish, Santiago. Miingon si Santiago, mitindog siya, niining dakong konferensya, daghang mga tao, daghang mga leaders, daghang mga argumento, daghang debate. Pag human nagdebate, miingon siya, okay na. Paminaw mo na ako. Pamati ka mo. Miingon siya, quiet. I'm speaking. Ako ang mosulti. Miingon siya, pamati ka mo. Mga igsuon. Miingon siya, bago pa lamang gisaysay ni Simon si Pedro. Ang unang pagkakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magdala sa iyang ngalan ni Hesus. Gipili day usab ang mga hintel, mga pagano kita aron nga madawat nato si Hesus sa iyang ngalan ni Hesus. Verse 15, ang mga pulong sa mga propeta, so si Jaime, Santiago, nagkutlo siya sa karaan nga tugon. Miingon siya, ang mga pulong sa mga propeta, tukma gayud, na pulong tukma gayud ni ini. Sumala sa giingon sa kasulatan. Kasulatan, Old Testament, sa karaan nga tugon. Human ni ini, mubalik ako. Wow, kinsam ning mubalik ako. Gikutlo niya ni, nag-ingon ang Ginoo, mubalik siya. Og akong tukuron pag-usab ang napukang balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab og lig-onon. Ang Ginoo mubalik. Busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Giingon niya nga kanang dili mga Hudiyo, gitawag usab na sila kamong mga Filipino, mga Incheck, mga Koreans, Japanese, gitawag usab na ako mo. And then gipili usab dili lang ang Hudiyo, kitang tanan. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Dugay na din gipahibalo ang mga Hudiyo, miingon nga kami lang ang maluwas, wala na lain. Kailangan magpatuli sila, usa sila maluwas. Pero ang tudlo sa mga ni Santiago, ni Jaime, miingon dili maluwas lang kita tungod sa gihimo sa Ginoong Hesukristo. Verse 19, so mipadayon siya, mao ni decision niya, miingon siya, og mipadayon siya sa Santiago pagsulti. Busa, therefore, ang akong huna-huna, mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. So ang ilang paglantaw si Jesus, Dios. So ayaw gin mo pagtuo, naay mo ingon nga si Jesus dili Ginoo. Dinhi Santiago miingon nga di nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Midawat na sila sa atong Ginoong Hesukristo. Di nato sila lisod-lisuron. Ato hinuon silang sulatan. Nga dili sila, so mao ni ilang isulat. Dili sila mukaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios-Dios. Usa, number 1, dili nila kanon katong sa unang panahon, kanang ilang mga Dios-Dios, mga rebulto, maghalad sila pagkaon. Pag human nila halad, ila pong kanon. Mingon sila,
dili na kanon. Dili lang ayaw ninyo nagkana. Kay gihala na sa Dios. And then ikadua sa sulat nga likayan nila ang salawayong pakighilawas og nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok og sa bisan unsang dugo. Mao giingon ngano man ni. So mao na gisulat nila. Say matingala kita. Dili sila mukaon og mananap nga gituok og sa bisan unsang dugo. Sa Pilipinas gusto kita og dinuguan. Diri sa unang panahon diri sa Canada, mga farmers na sila sausage, blood sausage. Mangutana kita, kanang dinuguan makasala ba ta? Ngano man ning gisulti man nila ni sa ilang pag-uyon. Kay ang sa akong nabasahan nga kinahanglan usab nga kining mga hintil, mga pagano, kung magkaon sila nga kauban ang mga Hudiyo. Kay mga Hudiyo dili man mokaog dugo. So para nga walay gulo, para walay samok, dili lang sila mokaon. Out of respect. Respetaan nila para walay samok ba, para walay masakitan. So mao ni ilang gisugo. Wala sila moingon nga kamong mga bag-ong sumusunod ni Hesus, mga hintil, mga pagano, kinahanglan dili mo mukaog baboy. Wala nila gisulti. Wala nila gisulti nga kinahanglan magsimba mo Sabado. Wala sila nagsulti. Kay mituo man sila nga ang pagsimba dili lang tungod sa adlaw, kundi tungod sa imong kasing-kasing. Bisag unsang adlaw mo simba ka. Kung gusto kang mag-worship sa atong Ginoo, dili tungod sa adlaw, dili tungod sa imong gikaon, kundi tungod sa kondisyon sa imong kasing-kasing. So, di na nato mahibawan. Verse 21, kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga matag adlaw igpagpahulay o sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. So giwali ang pulong sa atong Ginoo. Verse 22, unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan ug ang tibuok simbahan pagpilig mga tawo gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug uban ni Bernabe. Gipili nila si Judas, dili tong Judas na matay, kay daghang Judas nga ngalan. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas. Mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan. So nagpadala sila representante gikan sa headquarters nga mauni na atong desisyon. Gipapauli sila, gipauban ni San Pablo, ni Barnabe balik dito sa simbahan sa Antioquia. Nga mauni nahimong desisyon diri sa dako kayong konferensya sa Jerusalem. Nga kamo akseptahon nga membro sa sumusunod ni Hesus, dili na mo kinahanglan nga mosunod sa mga balaod sa mga Hudiyo, dili na mo magpatuli kay sakit kay na. Dili mo patuli kundi mosalig mo sa gihimo sa atong Ginoong Hesus dito sa kabalyo, sa Kalbaryo nga gipalit ang atong lawas. Gihatag niya ang iyang dugo. And then so gipapauli sila. Ang meeting importante kayo. Mao ni pinaka-importante kay magubaon ta ang ilang kuan. Ang grupo sa Kristyanismo. Kung wala pa nasulbar ni anang dako kayong konferensya. So, malipayon sila nga hey, akseptahon nato usab ng mga hintil, mga pagano, mga Pilipino, mga Enchik, mga Korean nga
nga mahimong sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Og ilang gipadala kanila kining musunod nga sulat. So nagsulat gyud sila. Kini ang gisulat, ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumustat sa tanang mga kaigsunan nga dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. So kining sulat dili lang sa Antioquia kundi sa tanang mga kasimbahan nga nagpundok nga nagdaghan ang Kristyanismo. Verse 24, nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok og nagpalibog kaninyo tungod sa ilang pagpanulti, tungod sa ilang gipanulti bisan wala namo sila sugua pagbuhat na ini. Siya dili na gikan namo kini silang mga tawana mianha lang. Busa, therefore, mingon siya, sa among panagtigom, nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe o si Pablo. Remember, bantayan ninyo, kini sila wala miingon nga San Bernabe or San Pablo. Kaya kung makadungog si San Pablo, kung naapa, masuko na siya nga atong giingon santos. Mga naghalad silang kinabuhi nga sila naghalad silang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas o si Silas nga mao'y musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasunon gawa sa pipila ka gikinahanglan tumanon. Gisulat niya, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios. Number 1. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok ug likayen ninyo ang salawayong pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Pag-ayo-ayo kamo. So maunay gisulat dito sa headquarters. Unya, ilang gipagikan ang mga tinugyanan ug nangadto sa Antioquia o gitigom nila ang tanang magtutuo o gihatagan sa sulat. Kay Antioquia, daghanang mga membro nga nahimong Kristiyanos. Sa pagkabasa sa mga tao sa sulat, nangalipay sila pag-ayo tungod sa makadasig nga mga pulong. Si Judas ug si Silas nga mga propeta mihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan. O kini nakapadasig o nakapalig-on kanila. Sa taud-taud silang nagpabilin didto ug tapos niini gipagikan sila sa mga kaigsuonan uban sa mga panghinaot sa kalinaw ug namalik sila ngadto sa nagpadala kanila. Si Pablo ug si Bernabe nagpabilin og dugay-dugay sa Antioquia. Ug didto inabagan sa uban, nagtudo sila og nagwali sa pulong sa Ginoo. So dinhi nato humanon ang atong Bible study. So nagpabilin didto si Pablo ug si Bernabe. Unsay gihimo? Nagtudlo og nagwali sa pulong sa Ginoo. Hain man nato makuha ang pulong sa Ginoo nasa Biblia. Nganuman nga kita nagtuon sa pulong sa Ginoo, kay ang atong mga leaders sa San Pablo giwali gyud nila ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia ang atong gitun-an karon mao nay pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang sagrado ni, dili ti pasabot nga sagrado lang nga dili kita mobasa, dili nato tun-an, kinahanglan atong tun-an ang pulong sa Ginoo kay mao ni suga nato dinhi sa kalibutan. Sa kalisud sa atong kinabuhi, ang pulong sa Ginoo ang makaayo kanato, makahatag og paglaom
pag-asa. Ang pulong sa Ginoo adunay gahom. Ang pulong sa Ginoo sab nganong atong tun-an kay pareha sa unang panahon daghang mga tawo nga manluluko, daghang scammers. Kung tun-an nato dili kita maluko nila. Kay maunay strategy, maunay plano ni Satanas nga lubugon ang pagtudlo, daghang maluko kay wala man sila nagbasa sa pulong sa Ginoo. So kining meeting nila nakapausab sa pagdalagan, sa pag-spread, sa pagsabwag sa maayong balita. Daghang nahimong Kristiyanos. Bisag dili Hudiyo kay ang gitawag sa Ginoo, gitawag ang tanan nga mao'y mosunod. Kay gipalit kita sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa among nahibawan karon nga kami sa tibuok namong kinabuhi sa among pagtuo o pagsalig, among isurrender ang among kinabuhi ngana kanimo. Hinaot po nga kami mosalig, mosandig, motuo sa maayong balita. Nga walay lain lamang ang makapalimpyo sa among sala, kundili ang amo lang pagsalig sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Daghang salamat sa dako nimong gugma. Hinaot po nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Hinaot po nga pasaluon mo kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.